Unya mipakita siya sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsuon sa usa ka higayon. Sa ato pa di ay nanganak pa og 500 katawo ang mahal nga birhen human ni Kristo, ug ang maong kahayag wala makaguba ni makabuak sa samin. Sama ni ana ang pagkabirhen ni Santa Maria. Mayong adlaw o kumusta? Doon na tayo gaan og tubag kabahin sa message nga ato nadawat gikan sa itong igsuon nga protestante. Nga matud pa niya, inyong doktrina kol palpak nga si Maria Birhen. Giyon sa pagkabirhen nga nanganak siya, Lucas 2:7, nanganak siya sa una niyang anak nga lalaki. Sa ato pa naapay nagsunod, Mateo 1:25, wa siya hilabti hangtod nga siya manganak. Natural na hilabtan ni Jose si Maria kay mag-asawa sila. Daghan og igsuon si Hesus mao sayop nga tawgon ng Birhen Col. Ang iyang objeksyon o pangutana mga igsuon nagpunting kini sa dogma sa simbahan kining pagka perpetual virgin sa mahal nga birhen o ang iyang pagka birhen. Ug ato nakita no nga ang mga protestante dili sila consistent sa ilang baruganan kay matud pa sa ilahang gibalik-balik nga pagpamatuod nga kung di mabasa sa Biblia dili tinuod. Apan sa pangutana niya atong nakita naghimo sila konklusyon nga wa sa Biblia. Sama pananglit nining Lucas 2:7 nga nagingon nanganak siya sa una niyang anak nga lalaki, sa ato pa na pay nagsunod. Gigaman niya konklusyon ng Biblia bisan dili kini mao ang buot pasabot sa maong teksto. Unsa may buot pasabot niini mga igsuon? Una, kinahanglan ang atong pagsabot sa Biblia dili kini nakabase sa modernong pagbasa o pagsabot sa matag pulong sa Biblia. Kinahanglan atong masabtan ang historical context, cultural context ug ang sakto nga meaning sa matag pulong diha sa Biblia. Kay kining gigamit sa mga protestante nga Lucas 2:7 nga dunay giingon nga unang anak o firstborn nga mao ilahang basihan nga duna pay nagsunod ni Kristo nga gianak sa mahal nga birhen usa ni ka sayop nga pagsabot. Kay ang pulong nga unang anak or sa English pa firstborn wa kini magpasabot mga igsuon nga duna pay nagsunod, kundi ang unang anak gigamit kini sa mga Hudyo, sa kultura sa mga Hudyo isip usa ka legal term nga ang maong bata mao ang nagbukas sa sabakan sa iyang inahan. Bisan gani ang usara ka anak sa kultura sa mga Hudyo, tawgon gihapon siyang unang anak o firstborn tungod kay siyang nagbukas o nagabli sa sabakan sa iyang inahan. Dili tungod kay duna pay nagsunod. Naghimo silang konklusyon nga di mabasa sa Biblia. O sila ra usab ang miguba sa ilang baruganan nga kung di mabasa sa Biblia, dili ang tuohan. Kay wa magitay mabasa nga teksto sa Biblia nga nagpamatuod nga human nanganak ang mahal nga birhen sa batang Hesus, doon na pa'y nagsunod. Mo na nga sayop ang pagsabot sa mga protestante. Kay klaro man sa gisulti sa Lucas 1:31 ngadto 32, magmabdos ka og mga anak o usa ka anak nga lalaki og tawgon siya nga Hesus. So klaro sa Biblia nga usa lang ang gimabdos sa mahal nga birhen. Arita sa ikaduhan niyang argumento kining Mateo 1:25 nga nagingon, wa siya hilabti hangtod nga siya manganak. Natural nga nahilabtan ni Jose si Maria kay mag-asawa sila. Kini ato ning iklaro nga dili na usab sakto ang pagsabot sa mga protestante. Ang ilang gibasihan tungod kay dunay mabasa nga hangtod or until, ila na kining gisabot nga human nanganak ang mahal nga birhen, gihilabtan na siya ni Jose. Kinahanglan atong masabtan nga kining pag-ingon og hangtod or sa English pa until, usa kini ka grammatically neutral, wa magpasabot nga dunay nahitabo human sa gisulti sa Biblia, kundi nagpamatuod na nga teksto nga walay sexual relation sa wala pa mataw si Jesus. Dili kay duna pay nahitabo pagkahuman. Sama pananglit sa 2 Samuel 6:23, si Mikal walay anak hangtod sa iyang kamatayon. Kung gamito nato ang pagsabot sa mga protestante nga duna pay nahitabo tungod sa mabasa nga hangtod or until,
Nagpasabot din nga nanganak pa si Mikal human siya namatay tungod sa mabasa nga hangtod or until usa na kasayop nga pagsabot sa mga protestante. Arit ta siyang katapusang punto nga daghan og igsuon si Jesus. Ilan ning gamiton nga teksto kining Mateo 13:55 nga nagingon dili ba mauman kini ang anak sa panday? Dili ba Maria ang ngalan sa iyang inahan? O si Santiago, Jose, Simon ug Judas ang iyang mga igsuon? Wala ka na magpasabot nga literal nga igsuon ni Kristo. Sa unod, tungod kay ang igsuon sa mga Hudyo nga sa salin niya na gitawag nag adelphoi sa Greek, mahimo ka lang gamiton sa mga paryente, igsuon sa pagtuo o igsuon sa dugo. Sama pa ng let sa Genesis 13:8, gitawag ni Abraham si Lot nga igsuon bisan iya kining pag-umangkon. Sama gud nato magingon kita sa to mga kauban sa pagtuo, brothers and sisters, nagpasabot ba ni nga aton na silang igsuon sa unod? Di ba dili? Kung inyo yung ipamugos nga tungod kay dunay mabasang igsuon na na literal sa unod ni Kristo, matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto 15:6, unya mipakita siya sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsuon sa usa ka higayon. Sa ato pa di ay nanganak pa og 500 katawo ang mahal nga birhen human ni Kristo, usa ka na kasayop nga pagsabot. Ug arit ta sa pagka perpetual virginity sa mahal nga birhen. Matud pa sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 499, ang pagkatao ni Kristo diha ni Santa Maria wala kini makaguba sa virginal integrity sa mahal nga birhen nga gitawag pag ai parthenos o ever virgin nga birhen siya sa wala pa manganak ang Hesus, sa panahon sa pagpanganak ug human sa pagpanganak kanunay birhen si Santa Maria. Para mas masabtan, imagine na ang usa ka flashlight. Diha sa maong flashlight migula diha sa samin ang kahayag nga midan-ag sa kangitngit ug ang maong kahayag wala makaguba ni makabuak sa samin. Sama ni ana ang pagkabirhen ni Santa Maria. Si Kristo nga matud pa sa Juan 8:12 nga siya ang kahayag, gipakatawo ni Santa Maria nga wala makaguba sa pagkabirhen sa mahal nga inahan. Kung nahimo sa Dios nga mupuyo diha ni Santa Maria, pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, mahimo usab sa Dios nga mugula nga dili maguba ang pagkabirhen ni Santa Maria. Kay siya man ang Dios sa mga Dios